What is up? What is up mga rongtern? So karon adlaw limpyu sa ta. Ay, tabang sa taglimpyu diri. Pero pa man tag sugod sa work. So karon limpyu. Vacuum ko karon. Ko ano ko ni kanang kada adlaw ra nga mga activities ba. So uban ni ko ninyo bunugban ta paiter kay diri mao ni ang diri may gani kay na ay sun karon, so dili ra ka YouTube na, so tibalik eh 1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Night breezes seem to whisper that you. Sycamore tree, dream a little dream of me. Patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Night breezes seem to whisper sycamore tree, dream a little dream of mauna to siya mga karongtern. Nahuman ako panglimpyo, nahuman na sa guog
pang vacuum niya katong uban ako nga gisulod dito sa ubos nga mga styro, karton, ako lang itong gibutang sa may murag garahe ba. So karon nagpahuway na ko kay nag-edit ko videos. Mao ra to, short ra kaayo siya nga ganap no, sa ato ang day. Nga pahuway sa ko kay taon na pa ko'y buhaton. Duka kayo. Hapit na alas 4 sa hapon diri. So ang New Zealand advance me og 4 to 5 hours diri. So if alas 4 diri or alas 4 sa Pilipinas minus na siya og 4 or 5 hours. So kana ang kanang kuan diri. I think buntag pa diya basta banga kay nagmate. Ito talented nagmat. So mao ra na siya mga rongtern. And please like and subscribe for more videos. Salamat kayo sa pagtanaw. Babush!